Smokin, mga bata, mga ulitaw nga sigig, buyag sa inyong mga ginikanan, mga dalaga, sige pabuyag sa inyong mga ginikanan, sige lagyan po mong suroy-suroy, bisag New Year na, smokin, andam lang yun muna ko, kaya ako itong birahon, sa kangit-ngit, ikaw Junjun, sige ra kagagdag na kitanti ka kagabi, tuwa ka dito sa diskuhan, niagi ka sa kangit-ngit, bisag 10 oras sa gabi, suri-suri na gyapon, aribing, mag-andam lang yun Junjun, kay kung makitaan ta ka Junjun, kuhaon ta ka, birahon sa kangit-ngit, o prisuhon, kay sige ka pawiyag pirmi sa imong ginikanan, para di na kanila makitaan, ako takang kuhaon, smoker.